Haligi sa kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa atong tanan mga suking tigminaw na nasab kita karon sa tuang programa Haligi sa kamatuuran uban sa tibok puwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese of Malaybalay Bukidnon Chapter kini alagad Brother J.R. Indrina ug sa pikas bahin si Brad Billy Libanti. Maayong sayo sa kautuhon Brother Bill. Okay, dia Brad mayong siyang kapunon po nimo. nimo. Karong Domingo ha. Okay lang Brad kay sa tanan nato mga assignment sa simbahan ato bang na atong nakuan balbatog yung na tambungan gyud ganina labi na sa Santos nga misa ug uban pa Brad nga mga kuan nato sa mga relihiyoso nga kalihukan. Amen. Unya sa ako ang bahin Brother Bill okay kaayo ang biyahe no gikan pa ko sa bukid no sa Mapulo gikan pa talag Kipi unya karon dinhi po ta sa programa ang atong nanang programa matagalas sa 12 ngadto sa una no Alauna sa sayong kapunon Brad. Alang sa atong pagsugod atong ipananghid sa labaw nga makagaw mato ang programa karon Brother Bill o sa mga suging tigminaw sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalagon og makagahom nga mahan. Salamat kay mga taknaa o Dios ikaw magauna di sa mga plano. O nagapangay kami o Dios sa imong presensya ilibin na sa pasaylo sa matag usa kanamo nga mga sala. O nagapasalamat kami o Dios sa imong paggiya kanamo ilibin na dinhi sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita dinhi sa Dixlibre de Bandelli waligis ka matuoran ikaw o Dios nga magapanalangin. Ginong Dios, salamat kaayo sa mga butang, labi na sa mga paglawas sa kanunay. Salamat Ginoo sa pag-uwan, labi na sa mga misyon nga mga pag-aagian. O Dios, nagkinanglan kami sa imong presensya, labi na sa labi na sa nagdumala sa simbahan, labi na sa tibok kalibutan, ang simbahan diin gidumala sa Santo Papa Leo XIV, ingon man sa tanang diocese sa tibok kalibutan, o diri sa diocese sa Malaybalay, pinagi kang Bishop Nel Tuto Pedrigo ikaw magapanalangin amahan aron kini mahimong magmalampuson o magmalambo na bansab sa tanan nga sektor sa tibok nga simbahan labi na sa mga laiko o sa tanang pamilyang Katoliko o sa mga kabatan-unan usab among kinaampo o Dios ang presensya diin mag-intercede ang mga anghel ug mga santos ingon man sa among inahan sa kanunayng panabang we bineret pray for us. Uban sa pagtugot sa Dios nga amahan ug sa gugma ni Kristo ang panagiusa sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Buhay na magsuon sa atong pagsugod atong gipanibaya ug gipasalamatan ng atong ang mahal nga obispo diri sa Diocese of Malaybalay Bishop Noel Toto Pedrigo sa maayong Domingo Bishop. Maayong sayong kapunon Bishop. Sa atong ang kura paruko dinhi sa kaniang katedral Reverend Monsignor Cirilo Sahilan Monsignor maayong hapon Monsignor. Ingon man sa estasyon no Dixlibre de Bandelio ang atong station manager Father Jojo Chanero Father Jojo maayong udto maayong sayong kapunon pa labi na usab sa mga Chanero family maayong sa mga printihan ato dinha sa mga Capasio family sa mga Indrina family yan masab sa mga Balabag family o sa mga Saldoa family no usab nga gipanambay ag pasalamatan Brother Bill mga sugiti minaw ang atong ang assistant station manager na si Father Monteso. Oo. Si may hapon pa diyan. Marborax. Unya sa technicians of no kang Sir Joseph daghang salamat Sir Joseph. Salamat kanon sa makanunay pag-ambag. Unya sa atong ang mga CFD spiritual director sa may pagpaminaw labi na kang Father Chris Santo Hamo, Father Chris maayong udto. Maayong udto. Niya inabagan usab kang Father Bibin Belderol. Maayong udto diha Father Bibin. Og ingon masab no kang Father Ayan Calabria uban pa nga mga nagpalayo niini atong ang kalihukan sa Catholic Faith Defender Apologetic. O nga masab no panimbaya
diha kang Brother Rolly Clerigo ang ato ang Save the Diocesan President. Maayong pagpaminaw, Brother Bill. Brother Brother Rolly, may pagpaminaw din Sorry. So basi coming to siya, brad, no? Coming siguro to. O atong ihatag ang panimbaya diha, Brother Bill. Okay, daghang kayong salamat, brad, no? So sa tanan nga naminaw karon sa makanunayong kuha na atong programa, no, nagsunod. So mayong sa nga kahaponon kanyong tanan, happy Sunday. O sa tanan ilabi na sa atong mga kaigsunan, amo manggiaghat gani kung kamo gusto gani nga mo join o mo-appeal ni mong CFD, no, gusto mo appeal sa mga seminar, welcome kay mo kay kanon man amo nga giimbita kamo. Unya usab akong timbayaon, brad, no, ang si Padre Danyut ganina nga mo naghatag og santos nga misa sa San Jose. Sayo kayo, daghang kayong salamat, Padre, sa imong makanunayong paghatag sa mao nga kalihukan, no, sa pagkuan ginamo, brad, paghatag mapagtulunan. So usab sa kung mga sa kusong pamilya, brad, no, sa Levante family, Loyola family, nya sa Sangkay family, English family, og sa kang Nantes family. Og ako sa mga timbaya, brad, no, ang atong kauban nga CFD da sa Quezon, no. Og sa ako sa nga kanang da sa San Jose Quezon, brad, ang mga Levante family, ako sang gigrit may pagpaminaw niyo diya, no. Og labi na sa akong family, no? mga Yunson, no, atong kauban. Og sa akong amigo diya nga alagad, no, si Eric. So mayong pagpaminaw diya, brad, no, hinaot nga magpadayon kanon ita sa pag-alagad, ilabi na sa pagtabang diya sa atong simbahan, no. Og usab kang ilabi ako sang timbayon, brad, no, ilabi na ang kapikas na to sa atong kinabuhi, no, si Arlene Casimiro Levante, no. O may pagpaminaw diha sa Quezon. O sa mga anak, no, si Kevin, si Clinton, kang Princess, no, o sa among apo, brad, no, si Ading. So ingna atong mamila nga kinala mo simbag yun kay Domingo man ron. O kanong tanan, brad, no, sa tanan nga naminaw, happy Sunday. O ginaot nga nata kanunay sa kapiskay sa atong panglawas. O balik mo, brad. Salamat kay Brother Bill sa pagpanimbaya. O usab ato usab nga ipanimbaya ang mga alagad, no, mga lay minister may pagpaminaw ilbi na sa Upper Pulangi, kang Brother Jaime Mainar. Maayong pagpaminaw, naga-tune in siya pirmi, Brother Bill, mga sa paminaw, no. So may pagpaminaw diha sa kaniyang tanan. Ilbi na sa live, no, live kita sa DXTV Radio Bandalio. Salamat kayo sa mga nag-tune in sa tuang live. And then sa tanang mga cluster president, no, so daghan na kayo sila din na ma-mention sa tanan nga nagapaminaw nga mga presidente sa mga kaparokyahan, mayong pagpaminaw kanina ba so, mayong sayong kapuno na lang, no. And then sa atong pagbatayon adto na kita tulog ako na sa atong segment ang gospel o doktrina o ang pangutana. Og alang sa pangutana pwede ka mo maka-text 0963983769 at utron 0963983769. Og alang sa pagbatayon, Brother Bill, palihog sa gospel. Sige, brad. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug pagdapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultian niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila na usab kamo sa akong amahan. Og sukad karon nakaila na kamo kaniya, og nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Si Jesus mitubag, Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuhoy ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili
panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat og magbuhat sa siyag labaw paniini. Kay moadto man ako samahan ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Daghang salamat, Brother Biel, sa pagbasa sa ebanghelyo. Ug karon ato hatag og pagtagay ang mensahe sa ebanghelyo nga ang kahiusahan sa amahan pinaagi ka ang Hesukristo. Matud pa ni Jesus nga dili kita mabalaka, mosalig lamang kita sa Dios og kanako. But pasabot sa Dios ug kang Jesus atong saligan bisan unsang mga problema sa kinabuhi. Kay kung asa kita didto usab siya. Gani siya muuna dito sa langit aron pag-andam og lawak alang kanato nga mga nagatuo og angayan sa pagdawat sa kaluwasan. Sa igaligsoon atong paningkamutan ang pagtuo uban sa pagkabinuutan. Kay ang sa kabuutan, Brother Bill, aduna ginay pagtuo. Unang iyang pagtuo makahimuot diha sa Dios. Atong paningkamutan nga mahimot ang Dios sa tanang panahon sa atong matagtunob ni ining kinabuhi bisan pa man sa malisod, mayahay o mga katalagman. Kay gani si Jesus nag-antos man. Una siyang pag-antos, nahimo siya nga ehemplo sa tanan sa mga nag-antos nga ang sa unahan to nagyoy kalampusan. Kaya ang iyang pag-antos tuyo man sa atong kaluwasan, kay mo man ang iyang kinibang sakripisyo alang kanimo kanako igaligsoon. Diin siya nagbayad sa ato nga mga sa. O niya sinungdan kining insayo sa ebanghelyo nga nagpunting gyud sa gitawag og kaluwasan tungod kay ang iyang pag-andam og luna alang man kanato sa ato ang kahimutangan sa gitawag og kaluwasan. Og mao kana igsuon ang hamubo nako nga pagpamalandong unta ato ang masunop sa ato ang hunahunag kasing-kasing isip kita mga binunegang Katoliko magbaton sa pagtuo ug pagsalig diha sa Dios o kang Hesukristo kay ana siya sa kinibang panaghiusa sa amahan ug anak. Ingon man nga ang gam sa Dios mao ang Espiritu Santo nga nakikuban kanato hangtod sa kahangturan. Og salamat kami igsuon sa pagminaw sa mong mensahe o karon ihatag na usab ang pagmamalandong pinagikan nga Brother Bill. Okay, daghang salamat no sa ako sa pamamalandong brad no kung sako no kung nahigugma gyud ta sa Ginoo, nahigugma gyud ko sa Ginoo brad. Amen. Sunod gyud ko pirmi sa iyang kasiguran no. Kung ang giingon din na kung ang nagkahiusa nga amahan ug anak kita nahiusa ba sab kita niya. Ang importante mo ginana brad nga kinahanglan nga giingon man gyud na nga kung unsa si Jesus no. Kung si Jesus gani matarong maligdong, kita sad magmatarong maligdong, no? Kung si Jesus putli sa kasing-kasing, kita usab daw magmaputli sa atong kasing-kasing. Kung si Jesus mapasayloon mahigugmaon, kita usab magmahigugmaon ug magmapasayloon. Ug niana lang pahagiya brad, kita nahiusa na sa amahan ug sa anak. O di ba? So sa ato pa buti pa sabot sa makanunayon natong pagtuon gyud sa Ginoo brad, no? Nagkaduol sa ato ang Ginoo. Ilabi na nga sa mga tao kanang mo pasabot yun ba sa mga pagtulunan kay ato man sa dinang i-discern kung kana insakto ba yun nga mga pagtulunan nga atong gidawat. So moro na importante kay brad alang nako sa pag-alang nga mao nga pamalandong. So balik ka na mo brad. Salamat kaayo Brother Biel sa pagpamalandong sa mao nga mensahe sa kaluwasan no ang ebanghelyo kinaigsgot men sa kinabuhi ni Kristo. Niya sa katapusan bayan sa pamalandong Brother Bill kinibang pangutana ni Pilipi. Daghan gini ang kasagaran sa ato ang mga kaigsunan nga adunay pangutana asa ang amahan. Matud pa ni Jesus dugay na kita nga nagkauban wa pagyapon ka masayod nga ako ana sa amahan. But pasabot kung kinsa ang nakakita sa amahan mo sab ang kita ang Jesus mo sab ang lagway ni Jesus. Ginoo Kristo. Mo kana igsuon nga atong tuohan nga kining presensya sa amahan ana gayud kang Jesus kasi man pinadala nagkikan sa langit ug para kanato og sa tanan. Og daghang salamat igsuon alang sa pamalandong sa ebanghelyo karon diretso na kita sa doktrinal nga paagi sa pagpasabot pinasikad sa balaang kasulatan ingon man sa mga referensya o sa kaning gospel nga atong gihisgutan karon. Og atong ihatag kanimo ang panahon Brother Bill. Okay brad no. Ang importante gyud brad no ang kaning kahiusahan sa anak ug kuan kung asa man to nato ni makita no. So asa man nato makita nasa simbahan. Oo no. Ang garantiya unsa may garantiya nga ang Ginoo na ginag-uban sa ato. Kay diha sa simbahan brad no, naaman kanunay ang presensya
sa atong Ginoong Hesukristo. Kay niingon man siya, ako magauban kaninyo kanunay, no? Hangtod sa katapusan sa kalibutan. Subot pa sabot bisan ang pagpanudlo diya sa simbahan, di gyud masayop. Kay naamay iyang giingon nga siya magauban kanunay. Unya, niingon pagit siya nga ako magauban kaninyo og laing manlalaban. Di ba? So sa ato pa ang katong balang Espiritu Santo naa kanunay sa atong simbahan magauban aron pag tinog yun nga ang iyang mga sinaligan dili og dili gid masayop sa pagpanudlo, di ba Brad? Gingon pag yun ang perpetual presence of the Holy Spirit sa simbahan. So sa ato pa kanunay gid ang Espiritu Santo nagauban sa atong simbahan. Dili na nato makita sa uban Brad, no? Kay wala may gingon diha, wa may lain nga gitukod nga simbahan sa atong Ginoong Kristo, no? Ang Iglesia Katolika raman. So gingon pag yun nga ang Amahan ug si Kristo usara. Di ba San Juan 10:30. So sa ato pa ang kahiusahan sa Dios ug Amahan naa kanunay sa simbahan, so pasabot nga dili ug dili gid masayop ang pagpanudlo diha sa simbahan nga mao atong sakupan karon Brad, no? So diha but pasabot gyud nga sukad natong 33 anyo Domini hantud karon magpabilin gyud nga naa diha ang gahom sa pagpanudlo, no? Gahom sa pagbalaan ug gahom sa pagsangtipay hangtod karon, hangtod sa iyang pagbalik. Dili gina gingon pasabot nga kani masayop gyud. Kay mao may gipasaligan niya Brad, no? Pinagi katong balang Espiritu Santo lagi nga ningon siya nga ako magpadala kaninyo og laing manlalaban, no? So klaro kaayo nga ang simbahan nato giubanan gyud pirmi sa balaan nga Espiritu Santo. O balikan mo Brad kay aron natong basa-basa ni atong kuan dinhi. Salamat kaayo Brother Bill sa kining paghatag og pasabot bahin sa doktrina. And then sa ato ang paghatag og panahon dinhi sa doktrina Brother Bill, adunay pipila ka mga topic, no? Bahin sa Ebanghelyo ni San Juan 14:1-12. Unang uluhan mao ang doktrina sa kalawasan kang Kristo. Ikaduha kaning doktrina sa pagtuo o sa paglaom. Ikatulo, doktrina sa langit, no? May tungod sa langit, no? O ang ikaapat kaning doktrina may tungod sa divinity, no? Jesus is God revealed. O niya ikalima mo ang doktrina bahin sa misyon sa mga magtutuo. O ang ikauno mo ang doktrina kabahin sa simbahan ingon nga lawas ni Kristo. Mo kanang paggasgutan karon migsuon. Matod pa migsuon sa Juan 14:6 diha sa unang uluhan ang doktrina sa kalawasan kang Kristo, Christ as the only Savior, no? Jesus is a Savior. Matod pa diri, ako mao ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makadto sa Amahan, gawas pinaagi kanako, no? Matod pa igsoon ang atong pagtudi kang Kristo nga siya ang dalan sa kaluwasan, kamatuoran nga atong ginasunod ug naghatag kanato sa kinabuhi pinaagi sa iyang pag-ula. Nabuhi ang tibuok simbahan, no? O niya si Jesus mao ang bugtong manluluwas sa tao, usara, only one Savior. Aniya dunay gitawag nato ko redemption Brother Bill. Ang iyang inahan kay di man siya mahimo nga kini ang mahimugso dinhi kauban nato kung wala ang iyang inahan nga magtatabang sa kalawasan ug mag-aagak kanatong tanan, di ba? Aniya wala laing dalan padulong sa Amahan gawas pinagi kaniya. Subot pasabot kung maingon sila nga direct sila sa Amahan, dili na sila balid. Kinahanglan nga moagi kita kang Kristo in the name of Jesus Christ, no? Ang simbahan nagtudlo nga si Kristo mao ang sentro sa kalawasan sa tanan matud pagisgutan kana sa Catechism of the Catholic Church number 846 ngadto sa 848. Aniya ikaduhang punto maigsuon mao ang pagtuo ug paglaom. Faith that overcomes fear. Aniya kani gisgutan sa Juan 14:1. Ayaw kalisang sa inyong kasing-kasing. Tuo kamo sa Dios, tuohi usab ako. Bisan unsa ang problema nga atong maagian, mosalig kita sa Dios ug kang Kristo. Anya ang pagtuo usa ka theological virtue nga naghatag sa kalinaw ug paglaom. Ang tanang matuohon Brother Bill, mga igsuking tigpaminaw, aduna gikalinaw kung aduna kay kanang pagtuo ug paglaom, no? Ang Kristiyano gitawag nga mosalig sa Dios bisan sa kalisdanan. Ug gani si Jesus dihay mga kalisdanan sa iyang kinabuhi apan iyang gisagubang ug gitudloan kita sa pag-conquer, no? Gitudloan kita sa pagpadayon sa kini ang bisan sa mga malisod nga agian. Bisan pa man ni ana ang sa unahan mao man ang kadaugan.
Ang tinuod nga pagtuo nagtawag sa kahadlok. Gisgutan ka na maigsoon sa Catechism of the Catholic Church 1816 ngadto sa 1814 ngadto sa 1816. Ang tinuod nga pagtuo nagtawag, no, sa kahadlok. Kana bang term nga mahadlok kita mobat og dautan kay masako ang Dios. Inana ba? Ani ikadulong punto maigsoon nagisgot kibayon sa langit, no? Heaven as eternal dwelling. No, dito ang atong kapuy-an sa katapusang panahon. Matud pa sa Juan 14:2, ang balay nga ako sa akong amahan daghan og puloy-anan daghang lawak nga igiandam ni Hesus. O kung andam na kini mobalik si Hesus aron pagkuha kanato og didto kita papuy-on ug mao kini ang gantis kalawasan nga makapuyo kita didto sa langit nga puloy-anan. Nya maning kamot lagi kita kay lisod man kini nga pagabuhaton kay daghang kaayo nga mga alantuson. No, dili sayon do na bito kanta Brother Bill, no, nga dili sayon ang pagsunod kang Kristo daghang tunok, no, ang dalan nga pagagian, no, kani inyong mga alagad sa kanginan daghang dalan nga agian yung mga tunukon apan nagapadayon day mga problema apan uban sa pagampo pagsalig ang Dios man magapanalangin. Amen. Amen. Unya ang langit mao ang katapusang destinasyon sa mga matinuuhon og matinumanon, no, katapusang destinasyon mo ginati pangandoy ginato igsoon kini nga tinuod nga kahimtang sa walay katapusan nga pakig-uban sa Dios. Walay katapusang pakig-uban sa Dios, no, dili lang simbolo ang langit kundi tinuod gid ni siya nga puloy-anan. Gisgutan sa Catechism of the Catholic Church 1023 ngadto sa 1029. Og dili kita sa kaupat ang doktrina kabahin sa pagka-Dios ni Kristo, no, divinity ni Jesus. Diya sa Juan 14:9, ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Muna yung pangutana bitaw ni Felipe kung okay na nga makakita sa Amahan. Matud pa sa pangutana apan tubag ni Jesus nga nibisan kinsa nga makita kanako nakakita sa Amahan. O gani nga si Jesus tinuod nga Dios, tinuod nga tao, no, gitawag sa laing bahin og hypostatic union. Tinuod nga Dios og tinuod nga tao. Siya mao ang hingpit nga pagpadayag sa Dios nga Amahan. Gipadayag sa Dios nga Amahan aron sa plano sa kalawasan og sa pagpangga niya kanatong tanan, no? Anya ang pagtanaw kang Hesus mao ang pagtan-aw sa Dios mismo. Kanang sa ato ang pagsampit sa ngalan ni Jesus, susama nga kita ni sampit gyapon sa gahom sa Dios nga Amahan. Gani gisgutan kana sa Catechism of the Catholic Church 464 ngadto sa 469 mga igsoon. Og diri sa ikalimang punto mga igsoon ang misyon, no, sa mga magtotoo. Matud pa mga igsoon sa Juan 14:12, ang nagtuo kanako magbuhat usab sa akong mga binuhatan, no. Kining batasan nga mapainabsanon, kining batasan nga mahigugmaon, kining batasan nga masinabtanon, mao kini ang buhaton nato isip kitang mga magtotoo aron kita makasugakod sa pagpangalagad. Na diharbay uban na Brother Bill dali ra masuko. Magapangalagad nga kining gamay lang nga piktos mangluod. Likayan tanang nga batasan mga igsoon kay matud pa sa ring bahin, magmaigmat sama sa bitin, magmalumo sa sama sa salampati. Pagka nindot may igsoon nga batasan ba? Kaning pagka maigmat mo kini ang pagbadlong sa mga badlongon. O niya kini pagka malumo mo kini ang paghigugma sa katawhan sa Dios. No, pag maigmat sama sa bitin, pag malumo sama sa salampati, no? Ang Kristiyano dili kini bang passive, no? Kundi aktibo gid siya nga nagpakaylap sa ebanghelyo ang maayong balita, no? Ang simbahan usa ka missionary church. Nagmisyon kita sa simbahan sa pagpatigom sa mga katao alang sa mensahe sa kalawasan. Ug mao kana ang atoang advokasya sa tigipin sa pagtuong Katoliko atong paningkamutan ang misyon nga mapukulanap ang maayong balita, no, timanan to ang maayong balita. Anya ikaunom migsuon diri sa ato ang pagresgot ang doktrina sa simbahan ingon nga lawas ni Kristo. Ang simbahan the body of Christ gisugutan kana sa episode 3:5:23, no, episode 5:23 nga ang lawas ni Kristo mao ang
simbahan. O siya mismo ang maluluwas sa maong simbahan. Si Kristo nagpadayag sa iyang misyon pinaagi sa simbahan. Ang simbahan mao ang visible sign sa kaluwasan sa kalibutan. Diha man nato makita, Brother Bill, mga suking tigpaminaw, ang kaluwasan tungod kay ang simbahan nagtudlo man sa kaluwasan. Sa atong pagtulunan, ang simbahan mao ang instrumento sa kaluwasan. Ug ang principle of salvation mao ang Dios. Luwason ko taniya kung makita taniya nga anaa aktibo sa simbahan. No? Aniya ang mga magtotoo kabahin sa usa ka lawas ni Kristo. Ang ulo, si Kristo ang ulo. Nakita ang parte sa lawas. Kita nga mga nagapangalagad diya sa Ginoo. Kan nagasgutan kana sa Catechism of the Catholic Church sa 787 ngadto sa 790. Mao kana igsoon ang unom ka kani ang hisgutanan sa kaning gospel karon bahin sa doktrinang Katoliko. O gamo kana ang pagpahayag Brother Bill mo si minaw alang sa doktrina o basin do na pa kay kadugang Brother Bill. Sige magtagkadungo ka na brad nga. Tuloy lang nga si Kristo nga mo'y mangluluwas, no? Sure na imong kaluwasan. So, na may mga baruganan na nabitaw, Sola no? Christus, Brother Bill. Solas Christus. Mo na lang nga. Kinahanglan manggod nga kita mo tuong Diyos, brad, no? Mo ginatong nakuan sa Hebreo 11:6. Nga? Siya ang atong amahan og maoy mo ganti kanato apan ang maong pagtuo inubanan sa hingpit nga pagsalig, no? Salig ita, brad. Salig ug dunag itay pagtuo. Si Pedro nakalakaw sa dagat, di ba? Tungod sa pagtuo apan dihang nawad-an sa pagsalig naunlod si Jesus mingon, taong jutayng pagtuo nganong nagduda ka man. Sa ato pa ang atog yung pagtuo, brad, ipakita gid ato sa buhat, dili kay tapaw-tapaw lang ba, no? Unya kanang pagtuman sad sa mga sugo sa Ginoo, no, kay naman na sa katong sa ang sa kaluwasan, pito ka ang sa kaluwasan lang bitaw, brad, no? So dili igong pagtuo lang kuno, brad, so giingon dinhi kay no may mga mutuo lang kuno ta, Malos na. malas na, diretso lang, direct to God lang ta, luwas na. So, lefay. Para sa nato nga kita kuno mga Katoliko moagi pag mga santos diha, moagi pag mga cross, moagi pag mga Lagi pang Maria. pari o dagan pa Maria, no? Nya sila ngano kuno moagi pa man sila nga ang Dios Amahan lagi kanunay naman tong isgutan nga ila naman ang amahan, no? So direct na gid sila kay ila namang amahan. Pero giingon man gud, brad, no? Nga praise the Lord kung luwas na sila, no? So what ay mahimo ana, brad? Pero namay giingon sa 1 Juan 1:8, no? Kung giyon dinhi. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamaturan. So biblical gina, no? Kung moingon ta nga wala tay sala, so wala dito sa at kamaturan, brad, nagipakbakakon man atong kuan, no? Unya ang pangutana pud na kung luwas na binugoy nga kuan pud magkatong sa una nga na mga sharing na kung luwas na nganong naa pa makalis kalibutan ng lakaw-lakaw, di ba? Ang kasagaran na luwas, no, wala na diri to na uban na sa Ginoo. So ug ato nang pamalandungon ug maayong murag katawanan, pero tinuod din ang nabrad, no? Unsa man to nato pagkaluwas ug luwas na ta ug natin sala nga niya pa man ta sa kalibutan, makasala gyapon ta. So pasalamat ganita nga kita mga Katoliko, brad, no, kay katong gimugna ng Ginoong Hesukristo bitaw nga sakramento, no? Kay kung dunay grasya nga makasantos ka nato nga mawala sa atong kaugalingon, doon na may sakramento nga makapabalik di anak, brad, sa atong katong grasya nga makaluwas, no? Sakramento sa kumpisal. Pasiguli. Pagpasiguli. So asa man na nato makita ra nga pundok, brad, sa tinuan dito sa tibuok kalibutan. Roman Catholic ka rin. Roman Catholic. Mo na usa nga pamalandungan unta nato, no? Mga igsoon nga naminaw. So kita nga mga Katoliko, kita sad, no, magsalig lagi ta kay nas Katoliko ta, luwas na ta. Unya na kumusimba, unya na kupuhon og kuan. Dabi katong target ni mga tuiga ay ra ka magbinago. Kung di ka imong kinabuhi dili ka abot dito anong tuiga. Wa gyapon kay kaluwasan, busa giingon now na, karon na. Karon na buhaton nato ang kaluwasan, di kay unya-unyaon pa nato o ugma na kay giingon ba, brad, nga ang ato kunong kinabuhi, life is so short than we expect. No, so kinahanglan mag-ready ta. Time is gold. Nya dili na nato kumidyahan kay ato kunang kaluwasan, no? Di na para sa uwang butang nga makumidyahan. Kung bahin na sa atong kaluwasan, mga igsoon, di kita magkumidya ana kay kita ra unyay kuan. Kita ra unyay magantos magsakit, no? So kinahanglan nga karon magbag-o na kita sa atong pagkinabuhi. Pagkasama ni Kristo, pagkayusa kaniya, og nakita ba nato
ang kinabuhi ni Kristo dinhi sa atong kaugalingon, ang pagkaputli, ang pagkamatarong, no, ang pagkahimigumaon, mapasayloon, tanan-tanan nga hiyas ngadto sa pagkamaayo. Balik ka naman. Salamat kayo, Brother Bill, sa pagpasabot sa kaniang doktrina o kaniang pagparasig, no, sa mga tumutuong Katoliko, labi na sa mga sukitig binaw. Ano ay summary ato karon nga hatagan, o kani bang summary sa kinatibuk ang mensahe sa gospel karon, no? Ang una diri si Kristo ang bugtong maluluwas, no? Naman na to na si Kristo ang bugtong maluluwas apan doon na siya ay kanang kinibang co-redemption, no? Si Maria, Mama Maria ug sa mga santos, mutabang ang mga santos ato nga mahimo kitang buutan. Sa atong pagbuutan kita kahimutan sa Dios, mo na hinungdan nga maluwas ta. Amen. Mo bitaw ni kinahanglan nga maagi pa ta Brother no, sa mga santos, sa mga labi na sa tuinan sa panabang kay mga tagtabang nga mabuutan ta ba. Tinuod. Mutabang na sila sa tuwa. Ang pagtuo naghatag kalinaw ug paglaom. Mo gina adunay pagtuo, adunay kalinaw, aduna say paglaom. No, ang langit mao ang eternal nga puloy-anan dito kita paingon. Ang ato Kasi ginong pero mag-asa ka maasa pero yung pilion. daghan gid ang gusto ana Brother Bell pero naglisod lang og unsaon pag pag binuotan daghang magbadlungon. Pero di man nato na matungan li magbadlungon. Importante nga kita magmatngon, mamalandong, magpili sa pinakamaayo unya kanang malipay ang Dios, no? Sunod ang kining si Jesus mao ang Dios nga nagpagkatao. Niuban ka nato, no? Ang Dios na mismo niuban nato. Kulang pa ba na siya nga mo hindi kita mo to tuhan nato nga si Jesus niguban ka nato igsoon. Ang Kristo, ang Kristiyano gitawag sa misyon. Kitang tanan mga misyonaryo kanang imo silingan din imo lang misyonan nga imo ipasimba kay dugay na di kasimba, di ba? Mahimo ka ng misyonaryo tungod kay ikaw hinungdan na himo siya nagsisimba na karon. Pinagi sa gamay nga grupo sa silda sa kaniang BC hantod na dayon sa dagko ng kanang pagsimba dinha na gid sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Mo kana no ang pinakapungkayang mensahe sa ebanghelyo karon. O sa katapusan diri na kita sa pangutana segment. No, importante gini pangutana kay maabli atong nahuna bunga sa ilang kalibog mga sukitig minaw. And then Brother Bill, basin na ay imong padayon. sige. Okay, tagan pa kaya ang segment nga imong pasabot. Okay. Ano pangutana din himig gustoon? Kini gitawag ko ga. Kini pangutana diri. Igsuon nga no kinahanglan pa man si Jesus nga kumutuo man ko sa Dios, no? Ngano kuno muagi pa kang Jesus nga nagtuo man ko sa Dios nga Amahan. Mo kana ang bersikulo gisgutan sa verse 1 ug verse 6. Ang tubag may igsuon, si Jesus mismo miingon, salig ka mo sa Dios. Salig usab ka mo kanako. Mo kana ang kuan kung sa pulis pa ni o sa kaning military pa na, that is order. That is order. Gisugo man ni Jesus nga muagi kita kaniya, musalig kaniya ug musalig sa Dios nga Amahan. Ug mao kana ang requirements. Ug klaro kayo nga walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kang Hesukristo, no? Ang pagtuo sa Amahan dili bulag kang Kristo. Siya ang agianan paingon sa Dios. Si Kristo mao ang dalan, di ba? Si Kristo ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Si Kristo nga mianhi sa kalibutan nagisgot kibahin sa maayong butang nga lingitnon. O kining nga mga butang nga lingitnon lamdag man sa kining Amahan, aka na bang sugo sa Amahan. Ikaduhang pangutana may gusto mo ang nganong giingon nga si Yara ang dalan. Dili ba pwede lain? Kita makaglain. Si Jesus lang gyud ang dalan matud pa sa balang kasulatan. Ang tubag may igsoon dili kini opinyon. Klarong pahayag ni siya nga si Jesus gyud ang tinuod nga siya. Tinuod nga ang dalan, no? Dili pwedeng daghang dalan, masaag ta. Daghang dalan sa mamuliko ani. Dito ta sa simbahan nga gitukod og tao. Ang bitaw. Dito pili agad ang gitukod sa Ginoo. Magsususigod, mag-research ba? Ha? Kay mga saag ta di ta mag-research. Dapat doon na gyud tay pag-research, pagtuki-tuki, pagpili og pagpangita, pagtuon. Aron nga kita makasubay gyud sa kamatuoran kay kun di ta magtuon mawa tas kamatuoran. Mala nga nagkitang tanan gyud searching for truth.
kinahanglan kita mangita sa kamatuoran. No? Kung tinuod ang kamatuoran, usa ra gyud ang dili daghan, no? Usa ra gyud ang atong agianan, ang kamatuoran gyud nga dalan. Sigpit nga dalan, lisod pud ni nga dalan, Brother Bill, mga sa Minaw, no? Kay daghang pagsulay. Kay kung kanang magkatoliko ka, gikan ka sa ling relihiyon, lisod man diri wa may sweldo. Ako gani gikan ko rin wa mo. Voluntaryo rin gini kani amo gani din sa programa, voluntaryo rin gini wa gini sweldo. No? Ay kadalong pangutana. Asa man ang langit, tinuod ba gyud nang naay langit? Tinuod ba gyud nang naay giandam nga puloy-anan? Tinuod na mismo si Jesus kay matud pa ni Jesus, kundi pa ni tinuod di niya isulti. Si Jesus nagpasalig nga aduna koy giandam nga puloy-anan para kanatong tanan, no? Para kanato. No, dili kini simbolo lang kundi saad sa Dios. Saad ni Kristo. Ang aduna giandam alang kanato nga padulngan o puloy-anan nga kita nga mga nagtotoo. Katong magtotoo ha. Katong giandam ni Jesus para gidtos mga magtotoo. Kana bitaw dunay bisita atong giandam magbangko. Ang atong giandam magpagkaon, atong giandamon sa higdaanan. Intended gidto siya sa bisita. O kaning giandam ni Kristo dito sa langit, kay dito naman siya karon naglingkod tunod sa Dios. Doon na nailuna alang kanato. Alang kanato nga mga buutan, magbinutan kita. Mga alagad sa Dios, muna nga paniguruhon nato nga mahimo kitang maghimog butang nga malipay ang Dios aron kita andaman sa luna nga alang dito sa langit. Og kana lang sa siguro Brother Bill kay ang oras adto pa kita nabilin nga minuto. Imo na sa sige ba no? Nakainomdom ko katong imong ingon bitaw ba nga mo katato to mo tanang nga moagi pag mga santos ano no magampo tang moagi patag mga santos. Siyempre naman brad no kay doon na may gingon nga ang kabalaan sa Ginoo di man pwede nga mahugoy-hugoyan sa dili balaan no. But pasabot ba nga moagi ta ana kay inangano man biblical gyapon mo katong nasa Job bitaw 42:8 brad no. Si Pilipas o si katong tulo. Nangay sila pasaylo sa Ginoo ang usa ato niya giingnan gid sila nga adto mo sa tawo nako nga balaan kay siya ang moampo aron ang inyong sala mapasaylo. So mo lang gisunod ang mga Katoliko aron imo masalaag. Unsaon man lang mo direct to God taw niya na tay diferensya. Di gina mahitabo nga dunggon sa Ginoo, no? Kay bisan nato sa Exodus brad no nga bisan ang mga pare gani ang katawhan ni Moses gipasidan-an nga dili pagduol kaniya, no? Kay kung buhaton nila nga pagduol nga doon na sila mga sala, no? Gani gingon niya nga mamatay ko, no? Nga bisan ang kaparian nga dili hinlo silang kaugalingon silutan usab sa sama nga paagi. Sabot pasabot nga kinahanglan ang atong mga pag-ampo kung doon na tay mga sala di ginadunggon sa Ginoo, no? Pero kung muagi tag tawo nga balaan sama sa pari, no? Diya sa simbahan kay mao man sila gihatagan gyud brad og katungod, no? Sila gihatagan sa katungod sa pagpasaylo sa atong mga sala, no? Gani mga igsoon, kanang pamanita mga pisalta, gipasaylo ta na pinagi sa pari sa Ginoo, no? Tapos atong hunahunahon baya nga duna pay kalala sa salaana nga dapat pa natong bayaran. Mo tong makuha dia sa indulhensya brad, no? So naman na ato man ang pagtulunan gyapon. Gani sa sunod bitaw brad, no? Gwapon taong ato ipasabot na kung unsa ng intelligence, unsa ang makuha ana. Kay kasagaran bitaw dunay mga humana makukumpisal. Pero ngano nga inaani man gyapon ang hitabo sa akong kinabuhi. So kinahanglan nga mobuhat og maayo, no? Kinahanglan nga kanang pagkamanggihatago nato dili kay manggihatago lang sa salapi, sa pagkaon kun dili ang atong panahon. Sama sa gibuhat namo karon ni Brad GR. Naghatag mig panahon among gigugol, no, aron sa pagpaambit sa iyang pulong, no, aron masangyaw ang iyang pulong mahatod dito sa layo-layo nga dapit. Kay unsaon man lang to brad, no, kung walay magsangyaw sa pulong sa Ginoo, kung walay magsasangyaw. Unsaon man pagkabag-o sa usa ka tawo nga gusto siya nga magkinabuhi nga matarong. So kinahanglan makadungog siya sa pulong sa Dios. Kay dili man kita ang mubag-o niya kundi ang kalihukan naman sa balal ng Espiritu Santo nga naa naglakaw karon sa simbahan. So gani kinahanglan ato ang aghaton brad nga atong makaigsunan nga musimba gid ta, no? Kay ang pari na manggigihatagan Malakias 2 City, kinahanglan adto kanila magpakisayod ang katawhan mahitungod sa kabubuton ilabi na sa atong kalawasan, no? So dili basta-basta ang role sa pari, no? Do na maingon na pari, tawo ra man masayop man na.
Tinawad masayop ang tao, pero ang pagtulunan nga gidawat sa atong kaparian, no, ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang gadawat, dili ug dili gina masayop. Masayop sila ang ilang pagkatao. No? Pero doon na may kuan po nga, giingon man sa Ginoo nga, gani ang mga pari, hinluan na sila kanunay sila mga sala. Dili ta makaingon basta-basta nga, tao man na, di man ta na, parehasa man na sa ato. Wa may tao nga nakapasaylog sala. No? Nay ato madunggan na no? Pero biblically na abaya dia katong sa San Marcos 2:7 no, katubi taong giingon dito nga wala tao nga makapasaylog sala. Basahan na pataas gyud, di ba imong masaya dito nga nay tao nga nagpasaylog sala. So dili ta kinahanglan gid lagi ang magtuon ta pirmi no. Unya ang kana si Mama Mary Good daan na maguna katong sa Genesis first ebanghelyo gina brad no. Katong sa Genesis 1:15 nga pagkatamakan niya ang iyang kuan ulo pagpako ang kiting no. So subot ipasabot no sa kaliwatan wala gayang gi-mention dito si Mama Mary ba to sa primero. Oo. Giyan sila nga ato makaigsunan nga bulag sa pagtuong Katoliko. Unsaon pagkaluwas nga nakasala naman kuno si Eva no. Natinta naman siya wa na siya grasya o gahom sa pag-away sa mga dautan kang taning. So ang buti pasabot nga dunaw niya babay kadto siya mao na to si Mama Mary, no? Pinaagi siya ang kaliwatan kay di sa man ni agi si Ginoong Hesukristo di ba ngadto kaniya. So mao to nga ang gikan ni Santa Maria nga iyang gipakatao mao man si Ginoong Hesukristo. So pinaagi sa kaliwatan ni Mama Mary mapildi gid ang kalihukan ni taning dinhi ning kalibutan na kana lagi kung musunod ta pirmi sa mga kasuguan sa Ginoo, mamina mo pirmi sa mga gitudlo sa kaparian, diya sa simbahan, diya sa iyang hatagan o katungod sa pagpanudlo, ato na pirming pamalandungan, po ato sang hunahon mga igsuonan no nga, dili kay kana nga pulunga makapausab na diretso sa atong kaugalingon sa pagkamatarong. Isip iwag lang na sa atong hunahuna. Kung dili na nato dawaton, walay kausaban. Wa tay kaluwasan nga madawat, di ba Brad? Amen. Oo. So kinahanglan nga ato ginandawaton, atong puy-an, atong internalize kung unsa ang gitudlo sa atong Ginoo. Dili kay ipalabay lang sa atong una-una, ipalabay sa atong pulong kay mo lagi sige naman kog seminar, sige naman kog praise the Lord, sige naman kog Bible study, sige naman kog simba, sige kog rosaryo. Dili na may pasalig, no? So kung pwede kong kinahanglan ang iyang puy-an ginato ang gitudlo sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi aron ni ana may puruhan kita Brad nga ugma damlag madawat ginato ang kaluwasan nga gitagana kanato no kay hapit may ang kuan baya ang paghukom sa Ginoo wala man giingon dito nga ang pagkamatarong na mo gid ang gikuan niya Brad no sadya nga siya nagmatino bangon kay natingala man tong Ginoo man ko nagbuhat niya nga mga buhata nga gipakaon ako sa tabangan tambal wala man so niyo ang Ginoo nga sa panahon nga ikaw nagmatarong nagmanggihatagon no nagmaluluyon imo nang gibuhat ngani kanako so mo na angay natong bantayan mga igsoon kami kanunay nagkuan naghatag mi sa among panahon naghatag mi sa among kanang lang yung pagpaambit so pinagi lang nining mga buhata karon nga among gibuhat ni Brad GR ug sa kauban namo nga mga CFD inuntang pulunga o balik naman Brad ano nato ko salamat kaayo Brother Bill no sa pagtubag sa mga pangutana no yung mas pagpasabot no sa mga pagtulunan and then sa katapusan akong sumpayan to Brother Bill kana pang pagpasaylo og sa otoridad kana sa simbahan matud pa nga dili sa Mateo 16:19 atong basahon aron ato masabtan no ihatag ko kanimo ang Yahweh no, sa girian sa langit ang imong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit, o imong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Usa kini ka otoridad nga gihatag ni Hesus ngadto kang San Pedro ang unang pangulo sa simbahan, no? Ang Santo Papa, ang Papa Pedro. Nga gani ang kaning otoridad sa abli, no? Kaning pag-abli mo maning pagsiuli, no? Paghiuli o pag pasaylo, no? Sa mga tawo nga nakasaha. Busa nga modul kita sa mga kaya gitawag nato in the person of Christ the Capitis no kaning mga kaparian no nga mga kitag sakramento sa kumpisal aron nga kita pagabadbaran kay kung matud pa dinhi sa Matthew 16:19 nga ang pag-ablihan din sa yuta pag-ablihan dito sa langit muna nga otoridad kini simbahan nga ato kinanglan nga pagabuhaton isip kita mga
sakop man sa lawas ni Kristo ang simbahan, no? Mo ka na pagtulunan sa simbahan o niya, way lain aning nagkupot, kita laman nga nagatuon ni ini. Ang simbahan nga gitugon ni Kristo, ang Roman Catholic Church. And then sa katapusang bahin, adun nakita ang bilin nga pila ka minuto. O salamat kay migsuon sa inyo nga pagpaminaw. Sunod na usab nga higayon, salamat na lamang sa ato ang station manager Father Jojo Sandero, inabagan no ni Father Marvarix Monteso. Og ingon mo salamat kaayo no kang Bishop ni Tuto Pedregusa. Og ingon mo salamat kaayo sa mga CFD directors no, spiritual directors, Father Chris Hamo, kang Father Beben Belderol, kang Father Ayn Calabria, uban pa nga mga CFD spiritual directors. O sa Nabok Persa, sa Catholic Faith Defender, kaninyo may umaon pasalamatong magwali. O sunod na usab nga giyon kining inyong alagad, Brother J.R. Indrina. Ug si Brother Billy Lofranco Libante. Kaninyo magaingon, hindun mi ang panultihon nga nagaingon. Matag Katoliko angay nga magtuon sa Biblia aron masayod sa ilang pagtuo. Dalagan ng Dios hinaut punta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buo tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ang imong kahibalong mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran